Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Somos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini lagi po niyo sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y pa rin makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules Pizza 3 na. Ninimbuan karon mahigala sa Hunyo tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagal ang mga issues nga may labot ng lungsod, nagbaga mga expose, naguna mga reports. Dinhila man gyapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karon nga buntaga mga kaigsunan bisan sa pundo gikan sa 2026 national budget, wa pay mga bag-ong classrooms nga gipunduhan sa national government ang natukod dinhi sa Central Visayas region. Straight to the point. O ni nakapait aning kalakiha mga higala. Tungod dinhi sa Sugbo. Sa Sugbo palang daan. Daan mga higala dunay libuan ka mga tinunan nga adto una magklase sa temporaryo nga mga classrooms o mangnikay-sikay lang sa kung asa magklase. Gumikan sa pagsugod na unya sa klase mahigala. Kini human ang ilang mga classrooms naguba atol sa linog o bagyong Tino. Straight to the point. Atol sa ilawom sa manggahan una ning klase ning kalakiharon. Dinhi mahigala sa Sugbo kay kadto na igo mahigala sa bagyong Tino og naigo sa linog. Doon na naman tatoy pundong budget pero wa pa gyud ma-implementar hantud karon. Kay ngano ang gobyerno mahigala busy pa unsaon pagtangtang ni Sara Duterte. Mo'y gikabisihan mahigala ron gobyerno ha. Unsa ning kalakiha ron? Katarig pagtagad butaga mahigala sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang ato point. ba nga ang pagserbisyo sa mga tao may pinaka-importante, pagtutok mga higala sa batakang serbisyo ug unsay mga projects nga makabenepisyo ang mga tao. Straight to the Ato point. nitagag pagtagad butaga mga kaigalan sa tumanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang lalaki nga nilabay og basura, usa ka sakong basura sa kadagatan sa may Pasel og nakuhaan og video, pamultahon og 3,000 pesos tungod sa iyang kalapasan. Straight to the point. Unya patabangon pagid kini sa awareness campaign bahit sa hustong paghipos ug paglabay sa mga basura. Straight to the point. Ayon yung paglabay basura may diha sa dagat sa Pasel. Nasakpan ni mga sukid tig paminaw mahinungdan niya pamultahon o paapilon mahigala sa campaign. Hugot nga pagkampanya, labot mahigala sa unsaon ang saktong paglabay sa basura. Straight to the point. Sayon kay ni Itsa og sako mahigala diha sa kadagatan sa Pasel porbida. Wa sa magunahuna mga kagalaan nga makadaot formal nang gipalagpot sa ubos balay balauranan. Human sa sunod-sunod nga suspension niini tungod sa giingong balik-balik nga kalapasan sa House Rules. Straight to the point. Nasuko ang mga congressmen nga si Congressman Barsaga mismo mo padayag mahigala sa iyang mga opinyon pagsaway sa administrasyon, hasta pa mahigala ang Kongreso gisaway pa nga matod pa niya kining Kongreso mao ni ang crocodile farm. Ngano man nga nanganlan mag crocodile farm, hasta pa gani ang mga tao mahigala mga buaya na as Kongres tungod sa grabing korupsyon. Mao ni ang angay mahigalang kurian sa mga congressmen unsaon nila nga mabalik ang ila mahigalang dungog nga di sila hinganlan nga crocodile farm. Sila may ilang tan-awon ka ng mga buaya diha. Kada mga congressmen mahigala nga mga kurakot nga dagko. Plus doon na pa yung mga congressmen nga mga contractors o doon na pa mga higalay mga flood control projects na pretendaghanan nila nga ila mahigalang gihimong bakalitsira ang buhi sa katawhan. Straight to the point. Mao nay angay mahigalang imbestigahon pero si Kiko Barsaga nga maoy nisulti, maoy gitangtang. Ipagi tala ni katawa mahigala murag nasakto pa kaning kalakihan ron. Asa naman ang freedom of expression?
Straight to the point. Tatanig pagtagad lubutagas tuban-uban usab dining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the O point. kining mga congressmen gawa sa freedom of expression, kining mga congressmen kanunay gi-remind kini sa mga jurisprudence sa Supreme Court nga ikaw usa ka government elected employee, kinahanglan ka nga dili mag-onion skin. Straight to the point. Tatanig pagtagad sab karon nga buntaga mahigala og sila mismo nakahibaw ngano nga ginganlan sila Crocodile Farm. Straight to the point. Ilang Kiko Barsaga, ha? Hapit ang tanang tao sa Pilipinas, nahibaw mga higala, gumikan sa kadaghang kurakot diha mahigalas Kongreso. Straight to the point. Dili tanan pero dunay ubay-ubay. Straight to the point. Katalig pagtagad lubutagas tuman-uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Samtang sa pikas bahin mga kaigalaan kagahapong adlaw, mauna ang arraignment sa kaso ni Senator Jinggoy Estrada sa kasong graft. O dito Sandigan Bayan mga kaigalaan si Jinggoy uban sa mga kabanan nga mga akusado sa flood control project. Straight to the Wapay point. labot tong graft nga kaso mga sukid tig paminaw ug wapay labot tong plunder nga kaso. Pero ang pangutan na lagi karon mga sukid tig paminaw kay mga tao manggod mga higala natural dili malikayan niini mga higalang kaduol na ang full-blown impeachment trial o di malikayan mahigala ining tensyonado karon nga nasod ang mga tao magduda gyud nga kini pamulitika political persecution ang ginahimo. Straight to the point. Kay kung ugaling mga higala og patas pa, dili pa selective, dili pa gipanggukod ang kontra sa politika, sa administrasyon mga sukid tig paminaw, di dapat ang uban mga higala nga na-involved ma-appeal pod. Sa minority wa man gyud matandog mga sukid tig paminaw. Og ari kas mga congressmen nga tuwa dito ang power of the purse, tuwa mahigala sa ubos balay balaoranan. Kinsay na involved sa flood control projects mga sukid tig paminaw. Dinhi sa Sugbolandaan pertinda kuha sa budget sa flood control project pero wa gyud bisag usang congressman nga na-appeal mga higala, sagi pa sa kaag kaso. Straight to the point. Ngano nga didto ramang gyud sa majority mga kagalaan nga grupo sa Senado. Nganong wa sa minority, nganong wa bisag usang congressman, nganong mga higala nga si Amina Pangandaman, sila si Taijib Olaybar, Taijib Olaybar, sila si Bersamin, sila si kinini ang Jojo Cadiz, kini si Amina Pangandaman gyud mga sukid tig paminaw. Jojo Cadiz, nganong wa man ni sila mga higala. Nganong hantod doon wa may napasakang kaso. Straight to the Nga point. na-involve man sila mga kagalaan ni ining expose ni Saldico og sila mga higala gipanangtang lang sa giparesign lang kutob la deda kini si Taigib Olaybar asa naman to nga mao to gipasinginlan mahigala nga mao ibagman kadto si Adrian Bersamin kadto sa si Amina Pangandaman, Jojo Cadiz asa naman sila igo la dae mga kagalan paresign nun. Straight to the point. Pila ka bilyon nga kwarta mahigala ang involved niya, resign na dahil niya, okay na. Straight to the O point. kontra partido, presohon. O dili kontra partido, igo lang paresignon. Kaya tanig pagtagad lubutaga sa atong paban-uban usab dining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Muna, point. kadi malikay ng mga tao, magduda gyud niya kini, political persecution ang ginahimo. Straight to the Dili point. malikayan nga magduda ang mga tao niya na. Taga-tanig pagtagad, may galamon ng challenge na to sa Administrasyong Marcos. Challenge mahigala sa ombudsman, pakita kami nga maapil si Martin Romualdez o ang ubang mga congressmen nga mapasakaan po sila kaso para makaingon ang mga tao nga okay di ay. Justisya gid ay mahigala may gipangita, gipangita mahigala ang mga kawatan. Straight to the Kay point. kung safety mahigala si Romualdez, safety ang mga congressmen, safety mahigala ang mga senador, nga tuwa mga higala sa minority bloc. Safety mga kagalaan to sa si Amina Pangandaman, hantodon wa gyud. Taigib Olaybar, Adrian Bersamin, Lucas Bersamin, wa gyud mapatawag. Natural ang katawhan magduda mahigala ining liho karon sa administrasyon. Straight to the point. Katanig pagtagad lubutagas tuman-uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Pia Cayetano formal nang niimbitar sa kapin 30 ka mga tawo aron patambungon sa pagpadayon sa hearing ugmang adlaw kabahin sa flood control projects. Straight to the point. Flood control scandal. Straight to the point. Kini uguban pang mga isgutanan niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.